Adlaw cool. So karon mo to tag basketball no. Kay bulan to dito kung nanapud pay kanang nanapud bay nag sana kanang nang dayo basketball ba. Kay mga pila na kaadlaw na may nang dayo basketball dito nya. Sa ako lang nakita no kay murag napilde man ang nang dayo og kalima. Atong nangagi katulo sa Gunson katulo nya. Gahapon pod kaduha nya. Siguro mga estimated siguro to mudagan siguro mga 5,000 or basta ana gito gid ilahang kuan sana napildi nila nga kwarta ba pusta. So ningom to sila nga mobalik sila karon, so ato tanawon dito mulantaw ta kung makabawi ba sila karon or mapildi gyapon. So dito lang ta magkita sa basketballan. Let's go. Murag nauwahi na ta karon no. Naanay mga sakyanan nato pakita ninyo. Mga sakyanan no murag nakaduwa na sila sa tanaw na to ni karon. Kohita. Gilusot jam set na yun. Ilan ay nag-abot ilaw. Nag-abot ilaw, buta na. Oo nga, ano ni jam set na makabinta gamay, jam set na yun. Bitara din. Napilde. Ilang mas na din. Sa tragit. Buslot. Ato yung gitkon magatok lang. Ha? Ada bet? Belum. Mana? Coba. Paulo aku. Biar tu tahu tapi luar. Kan tahan. 45. Nah. Lagi buta. Isa, zero. Jangan apa. Good. Good kan? Nah, not pod. Uy. Oh. Pakalik ka pa ba? Oh. Hiwi. Lagi kami hiwi. Anak, oi. Sabar, Bu. Padong nako uli no. So gamay kay ako video dito kay murag wa may gana i-video dito ay. Nya nagid to sila nanulong. Ya nibalik kay punto sila pero nanay mga lain na pud nga kauban ba. So first game surusuro gyapon daog nya. Pag second game na ang dayo na nya. Basin ugma balik pati sila ugma nya.
Murag kay wa pa man to sila kabawi gud sa ilahang pildi nga pusta pud ba. So mobalik pa to sila. Ya, depende lang ani ugma kung maka video papunta kay murag wa pa may gana i-video karon. Tanaw ta dire kay murag busy kay ni balay karon. Tanaw na to kung sila gipanghimo ba.